Igsuon ayaw gayud tumani ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbuhat sa inyong mga tawhanon nga mga panghuna-huna. Ayaw niyo supaka ang Espiritu sa Dios nga iyang gihatag kaninyo, kung dili tumana kini. Ug ayaw gayud pagtamaya ang mga pulong sa Dios, ug kay mao kana ang magtudlo kanato sa kinabuhi nga matarong dinhi sa kalibutan. 1 Thessalonians 5 verse 19 to 20. Do not quench the spirit, do not despise prophecies. Mao na igsoon ayaw gayud santaa ang Espiritu sa Dios nga iyang gihatag sa matag usa kanato. Tumana kini tungod kay ang Dios adunay maayong plano sa atong kinabuhi. Ang Dios na ay maayong plano nganong buhi pa kita hangtod karon. Ang Dios na ay maayong plano nganong gibuhi kita niya dinhi sa kalibutan. Nganong hangtod karon gipanalanginan kita tungod kay adunay maayong plano ang Ginoo sa atong kinabuhi igsoon. Og ayaw gayud i-reject ug ayaw ibaliwala ang pulong sa Dios tungod kay mao kanay magtudlo kanato unsaon pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Ayaw pagtamaya ang iyang pulong igsuon. Pagtamaya ang tanan ini nga kalibutan. Isip mga tawhanon, makauna-huna kita og dili maayo, makatamay kita sa tong isig katawo, apan likay igsuon ang pagtamay sa Espiritu Santo sa Dios. Likay igsuon ang pagtamay sa mensahe sa Dios. Tungod kay ang mensahe sa Dios balaan gayud ug gikan gayud kana sa Dios. Walay mga pulong sa Biblia nga dili pinasikad diha sa Ginoo, kundi ang tanan nga nasulat sa Biblia nagikan sa gahom sa Dios. Tungod kay mao kana ang magtudlo kanato sa pagkinabuhi nga matarong ug makapahimuot kaniya. Mao sa kanunay igsoon atong papuy-on o paharion ang Espiritu sa Dios sa atong kinabuhi, atong papuy-on sa atong kinabuhi ang pulong sa Dios. Pinaagi niya na aduna kitay maayo nga kinabuhi. Ug ang Dios mahimuot kanunay kanato sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, ug mahimo gayud kita nga matarong sa mata sa mga tao ug labi na gayud diha sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.